lang hilin eh. Stress na palis. Tak ang napukog dinimugan, ako kabidyugan niya pagputos, paglahugay kay arang kasaba. Karon ka na linaw-linaw man. Na natak ang nanahog ang dinimugan. Katugya po ning saging nga das buhon. Nahingog ako nagkinsi ka buok ng dinimugan ron. Wani among simo-simoon kay bilita di mo gud hilig magsimo-simo og pan. Walang himo-himo lang may gamang masimo-simo. Ano na? Mukos bayrong panahon na ngaron mga alas 3 kay sinanay magpreparar magilindang tatay. Hindi rin na pan. Basas na na dito mawadan og mga snack palis alas 3, buntag alas 10. Malita ron kay di pa may tik-tik, di pa may pito ka daw yung saging hani na mariyang itakag na og limugan. Daw na po din masimo-simo. Ang lahat sa mga tudari dahil labi ng mag-uwan naransud sa dungga. Orang takang kung dinumugan daw na po din masimo-simo karon. Pagdahon ganiya, pag-ubahan nila ikan dito kuan, pagsunod nila dito kuan talipapa kakita mo kog dahon man reklamo na po pangasog dahon mo nakagama ko kuan pero nubo pa sa magtiktik kay na pa makaabot pa mi magbingka pa mi karong Pasko siguro daling tiktika ay amgi tutagidso na mo og kuan putos. A few moments later. Ading giyarin sa mga tanom ni Upaw na ang ipanglumbay at tangad ang ipasuok at tangad kay sigihan og kuot nasa lugbati na napasit kuan kaning mga tanom magikan ni tanas buhol dinani sa una magsid naman siya paazon kay kuno magtizan kuno nagpaazon ang panglumbay na daplin na ito mo yung tangad o kumunggay napasilog bati o sili nilay man lang yung kumalahong tangarins balisbisan marami isang balisbisan kanang sako isabong mo na yung basurahan na nga bata pwede nang giluwas tungkod kay marami na luag-luag pero hitak lagi na ngani ka parang gizahang lugar ang paado na mga bakaban diyan ni balhin kaya nisod din sa mga ganang uban ano na skilid tikas na food na ingan malakog kaligo kay gikan ko nagkuan sa izahang tanom magi paadon ang panglumbay panganis na ang mga parehag naong si tangad kay kuan man wa man nagkapareha ang kuan hang ipaadong yan itangad ang kadapring kay ang tapong tangad hapit-hapitan pag kuot-kuot kay mahal tangad daris Manila sa kapunuan mo nang lukot sa kapuno mo nang 20 pesos managdalay sa tanom isang ki kuan di mo ka kuan gana man lagi daprin hapit-hapitan na day og manguto pati kamunggay nang kasuok dali lagi ng tanas update dalis ang ila karon 22 na adlang Bernis na wala pag lagi sundo ito ana pas kalsada ay ila po dong Christmas party uwan dari ito nang utanag hadapit mo lagi to dadapit lagi mas jason sa munting lupa tumoy na kaya na mo sige pang utanag halagi di maka sakay bawa sulog ha kung saan pag abot o sa dapit sila na magwining nga nas kalamba sila ako kay bawo kung saan pag lusot kay natagkabisado ako gani gitawagan ko sang igso so ingrasya gahapon patuon ko nukos das marinyas ang pay talagi padlakaw-lakaw ng panahon na kay sigiguan kabigin ito pag sabot-sabot na yung sa aming butog mga syudad kay atong lungsod lagi lungsod pa magpaot ang tami ay mutulin grabing lapuka
Sigat pagabot na ho, kas alam ko nakalakaw katong nay ito ko sang gagaws pikas nga kuan. Maputi pagtaniag, maraputi pag-init. Gahapon, lakaw ang tamis. Anong lakaw may gahapon kali dito sa bayan, ano dito sa talipapa. Apa mo tumuwan. Ito nagkisam-kisam na. Karon nga dyan nagbuntag. Nitak din ang mga tubangan. Anong kailang-lingaw, alam itong iaring sa mga tanong. Okay, kuan. Si Amy Diaz Valencia, si Dizagsin, o tinawag dagat. Naada sa Sprami karon dito sa Valencia, Diaz, Las Dalton. Dalang sindan, madulaman mawas kami nga, makita ko silang view dito. Nagtapok sila. Atong sipangutana, naharali ko ng inahang Aisa. Kapag gitsat karon o ano sa mga hibagazod. Kapag mo reply. Natulap naman mo pohon o katong nagyabang o asa lagi inahang Aisa. Abot magkuha ta jud ko mga ni si Jali pag ako'y musulong nga raduan naman to. Tako naman tong mamisubos to ng mga to kay Manila Bulacan man to jadi na pag ko makatuod siguro. Mo nang atuwa ta mazimidari o muari. Ana, baik na po guling ko daris nagkuranan. Nahana kong fight ko dojan, kay magdojan maghimo kong dojan. Magaling karon kay naka atubang ko ninyo kay hinihinirag tugtog sa pikas magpakisig-kisig may nagang mga bata nagraw-raw sa lapok ya update this buhol hinulong ko nanay ngarong mga oras sa tingrinda na napamaninong ko dari lutuonon nga kuan tik-tik pangan mahurot ang mga hanggang tik-tik kung makagawas lagi po makakuwag dahon mara po yung makaluto para gapon kaluto ko inumugan ang pay ka dari mga sigwan kay tagad dre kuwang agatong sagsig pangutana nga kuan anang kaingon sila si kanong manangim katong ang unsuan pod nga nadari abi nila og Daura si Zinaida pod hinga gawningon nga abi nila kuno silingan ra abi nila kaladuon sa mga parente og pareras bay tungkam nga na patis na nay nakuratan ratos na ipagtawag kay nagkalit tiaw kaya mo gana nga nakita na ba ko mis ato kasi kuha kan pas aranay hindi nga nung kulong ipundre ko nung kumungadto mo basta-basta mapangadto na kay nagdo kaadyo agang pagtuo siguro kay alas to ni nga nung pwede na kong lakon sa unang panahon katong diri pa ko atong nag-alaga pa ko sang Arabo katong gialiman ng batang Arabo pwede na ito kabanuban o makaabot sa ila kaya siguro na ito diretso ra karon kay lahat naman sirado naman ito agianan sa una sa katarungan o kuan palibot-libot na mga ginagod ka basta makalakaw-lakaw wakay sinsiyo magbuhol na kay pwede naman kamahit so gabal-habal o na yung maghabal-habal si Amansya manggaling guras cat-cat jakanak na naadto sila kung karusa pod sudpod kay bisan pag nabanggali ka pamilit bisan pag kauban dilitang kauban na ka nagtigan na pwede mo basta makalakaw-lakaw pero katuningon nga asa o sila mo nga rin na madari okay ra sa laman mo asa mo dapit ng tagbuon hindi na madadlay ng laagan daura katulad naman may luni ra tanggong na naman karong panahon na siguan lagi ako sa una yung alam siguro kuwan iniro na ko nung mainit
Pagaling pang mangod sa pagnisak danan, may na mga lihin sa putik ko no. Wala tayo mahimo. Update lang tag istorya ginagmay. Shout out niya ko ni Ma'am Siri Ulrich. Merry Christmas. Christmas mo tanan diha sa sinili sa ahang kuan. Gamay nga payag. Advance Merry Christmas na lang and Happy New Year sa mga personan diya sa Bohol. Dahil naman tag-ili sa atong pajag, anong makita-kita ta, mura po tag naratag do lamamalitz. Mamajuli dias maribuhok. Dahil naman tag-ili sa atong kuan, kagalingong pajag, anong mura po tag naa, salas nanay, katay. Ang mga apo diya sa Fortis. Ugyas ang saka apo pod na lain nas Tabuan Garcia. Namo to sila sariling wifi, makalili sila namo, gusto silang mulili namo. Hiling gumi sa tipas, mulili siya. Makalili namo. Kay ba ko sa Emilio Diaz Las Flores, sasig po naglili namo. Okay, update pod. Ni Kim an nila Gabriel. Dari-dari siguro nagmukmuk. Kay Uwan. Parang pod makatikaw-tikaw nga ni istorya wala lagi magputugtog. Kay hindi po na sa copyright po tag MCD. Tugtog. Merry Christmas na lang yung tanan. Kaso mo dapit. Silim di ay itong balang reverse ng chat ito naghapon. Nakalit naman yung di ko nida on napil nga Christmas. Kaya kung ano man doy. Kung napil ang Christmas ron kaysa ilahang negosyo, hinay ko no. Hindi ko na pareha sa una. Kung napil ang Pasko matod manija. Balag din ang pilag Pasko basta basod ka. Basta madung panglawas kanunay balag ko na pilag Pasko. Total mangyapon buntag uto hapon. Kaya mo naman din itong panahon grahon kaya grabe mong mahala. Abinahog. Sa buhay ka na mahalag bagas, sinukuha naman kong mahala dari, matut pa nila istorya na anak na tag 25 kilos pa po nga. Kinamalan das Manila, 52 man. Binta pa di po sa buhay ka na may 40 kapin. Bawasan mo, dali! Kay utso. Na doon na nagpatugtog. Stuck sa pa din na. Kato din niingan nga. Ako kuno, di ko kay bawa mang lipstick, di ko kay bawa mang ngilay. Ikaw galis ginawa ko na alam ng mangilay-kilay. Mangilay-kilay din namin sa una katong praktisan namin po kami sa katong content po kami sa ano nga namin gamag kilay, makakilay ko ngadto. Isang ko galing di ko kay bawa. Uban magaling mang lipstick, parang Sara. May okasyon mari pang lipstick ti abaga jud dinas by day mang lipstick kala sila ban nga mang lipstick bahala sila wala koy padundog nga ila kong nginin nga di kuno ka ba mang lipstick kung sa pinaog mang lipstick samok sana pa iniingon nga ato kuno ko pasuludon kuno ko sudad ato kuno sa Makati hayahay magatong Makati lado na kaado madung natay mamiso mag nay ka pamasahe adto kay mo adto. Ingin naman ko ni Janay niingan nga aka ko ng mga video sa nakunupog na akong Pos Manila bukid lamang ko ng gihapon natural kay ang magpunso Miss Makati kay Makati ko naka-video aka nang video tinuod man ang videos gipayan sa anak ang puguningan nga kuan kanang nay tanawa ko update raman ang pag gisakan tanaw na mo gud sa makita
Magbahin mo pang lipstick, dito ko mang lipstick. Kita ba din mo bang lipstick? Parang sara, kung na yung kasyon mo rin pang lipstick. Di ba dyan magsipang lipstick sa kasud sa lungga, mang lipstick. Wasang vocabulary ng mga lipstick. Naras, natural na di ay, ano di ay yung mga lipstick. Hindi. Sana silang hilaw lipstick, mura pa nila. May pagsanay. Kalit-kalit rin hang video pa nagsag. So, daling bay ka na alagi kuan, mga silingan nga nagsig sounds. Kaya ibang dikit trabaho bay, madunggan yung mga sounds. Mag probinsya lagi ningan, pero dikit-dikit ang mga bay. Makagawas na maglazo-lazo. Itong na yung mga kalibunan kay ato mas gawas. Daghang mga bakante nga luti. Pag masud nga dani, nanan sila kang mga gawd dyan, mag-TV makasug, may mga bata. Mura dyan niya, Kuha magugol ng invite ni Doble Liya. Natural lamang ito subaybay pud na mga kanunay nga nagsubaybay, nag-update pud sila para sa mga pamilya. Para sa mga anak, nag-update pud ng sara. Mura man sila ano naman sa malingaw og tan-aw. Di maningan nga mga higog Manila kay nagpa asa na suri og kuan mag milyonarya ta bata ningan ni og mag ningan ni ra matag datay tuzo nga pasensya na mo og sa kay surya harang itubag tong nay mga pangutana nga ngana kadi kun labutan og mamintal wasang vocabulary ng mamintal ibog mamintal kung dagway burag minatay man ang tigpamintal. Karang silang ilang hilig nga mo ila, marupi ila, hanggang sa hilig, marupi Bato batong ning comment og magluto-luto kay di ko no mapas mo. Salamat sa imong comment. Okay ra basta nay mahimo madun ang event nga nay masimo-simo. Pero nay ingon nga tudloan ko nga mangana samok na nanginganang mo ni mauna. Wala naman magtaraw, tanaw mo di, tanaw ragod mo, pinahong mga mata. Malong tanan, advance na lang, Merry Christmas sa mga malumong kasing-kasing. Kaya ba na magkinsa mo, pasensya na mo sa istorya, nga naman ko yung manghilabot, nga may nga ano kung di ko kabaw mamintura. Kita mo sang bulang na ko yung mamintura, sang dagway nga waman. Nagragway mo na dyan, mo na po na usbon mo nang hini mo sa Ginoo nga maura mo dyan atang maabot nga katulad sa glantaw pasensya na mo kung sa kay stories uban sa katong tubag kay bawa sila kinsa na salamat lamang pod nga mo comment mo ngay nga na okay ra man sa libog pod pwede ko nito mapagas nga mamintura ko tama na sa panudlay kanihang kila di na hilabtan nga mara man hinimos Ginoo malus-busbon man mura pala man tag kilay sigbin manang mura dyan yung mao wadi ko manghilabot na yung dagway advance happy Merry Christmas na lang Happy New Year Happy weekend. Bye-bye.